Pa? Pa? Mulakaw ko ba, pa? Alis ako diri, pa? Ako iingon ni mo ba? Pa? Gawan sa trabaho na ako'y pabor ni mo. Na ako'y isulti ni mo importante kay ba? Pa? Ah, gawan sa trabaho ba? Ano yan? Alis ako diri, pa? Ano sa lang yan, no? Mulakaw ko ba? Ano Mulakaw ko to? ba, pa? Ikaw sa bilin sa balay ba, be? Ay, siglakaw-lakaw, guys, kay ako yung una mo lakaw. Importante lang, Ako pa? yung Sa lakaw. kong classmate pa ba? Importante, project ang mumunta. Kabalo ka, di ka pwede maglakaw-lakaw ang mga babae ron, kaya delikado. Dili niya, mo antor mi dito sa batong nindot kay nga. Ay, di lagi ko dito sa Indian musugot scam lagi. pa ba? Ay, Diba, samot sa na. Dali ra magug ay ba? Ayaw kayo ng Angels Camp. Bura mo kay pa naman kung Ah, dili lagi. ay motor ba? Ayaw lagi lakaw, kaya ako yung una mo lakaw. Matulog una ka? ko. Mangutang og bugas. Ah, dili na ba uman na ba? Ako Gusto mo na, kauno ni mo di ko mangutang ron. Ako rin bala unya pa ini kunin ako. Basta ako po naglako. Ah, basta, ako yung unag. Ako lagi pa. Ba, sige na pa. Sige na. Oh, sige na pa. Pagpuyo, Grace, pagpuyo. Ako na Bukton yung tinuyo ba? Pagpuyo Pagpuyo ba? Sige na. Di lagi ka pwede mo lakaw, kay babae ka. Aron mo Kasi may kauban din mo lakaw ka Ako dito. mga classmate gani kami O, samot na, kaya imong mga classmate, puro magbinuang kami dito. Dili lagi pwede, Grace, kaya na ako'y lakwan ron. Ako rin mabitin pa ba palagan. Ako classmate. Dili mo, pwede, dili tutulan. pwede, kaya importante na akong lakaw. Ah, sige na. Dili basta-basta Sige na na. lakaw. Papa, sige ka bilang di sa balay pa ba. Dire lang kas balay, Grace, ha? Ay, kung palagot ka, Grace. Ako lang sagot ugma, ikaw ugma lagi ba ako. Dire lang kas balay, basta mo yung kong dire lang kas balay, dire lang kas balay. Sige na, Papa. Sige na. Kabalo na ko, Grace, og kuan. Unsay kuan ninyo, kabasta barkada imong kauban, Grace, mag-inom-inom mo, magkuan-kuan mo, magbinuang mo, sigarilyo. Ay na, Grace, kay kabalo na ko ana, agi na ko na. Dili maguna pa na. Ay, dili na ka mo dinay kay agi na ko na sa tinuod Wala lang. lang may nang inom-inom go, dili maguna pa Ay, prinsipyo dili. god. Kabalo ka, Grace, dili ti mo makita, pero mo gid yung buhaton. Ani lagi pwede kay mo. Karon lang ba papa? Sige. Dili lagi pwede kay mo lakaw nako. Dili lang kas balay. Sige na ba ugma na lang og ka pa. Sige na ba papa? Karon lang naman, karon naman. Pagpuyo ko. Pagpuyo ha. Pagpuyo dili lang kas balay kay nay mo abot unya diri mamutulay og kuryente. Uy, kay ko ba ako na mabilin sa akong mga classmate ba? Dili lagi ka pwede mo. Ugma na Pagpuyo lang diha ka lang ba? ka, mosunod lagi karon buralan ti ka. Ugma na lang kani kano ako sa kani karon no. Dili lagi pwede. Dali ra kay ko. Sige Basta na, kay papa. bantayon ang kuryente dia. Ay jog sugot nga putlo ng kuryente ha. Manimo tiabaw. Ato na ko. Ini na to no? Mana ni? So, iposa ng pan, be. Extra wire. Gamiton ta na ito. Ay, ayaw bungga ka ng extra Ay, wire. mana ni no? Ano yung nalayan eh? Hanapin sa kanya. Ayun na yung pan. Punta na? Oh, nangalan ng pan natin kayo mag-look out to the... Pabira to yung motor boss. Ha? Pabira to yung motor. Pabira to yung pan eh. Nahinayan lang ng pan natin. Magway yung tao ba? Ayo! Ayo! Ah, wala. Bilangin niyo na, pre. Bilangin na. Pabira na? boss. Ay, minibit. Bangin si Kwande, oh. Utang punta na ni pre. Dili na. Oh, para. Pera, pera, pera. Good. Di tawo boss. Di tawo boss. Lah, unsa man ang saba? Lago po man. Alay na! Nilibili ba putol ni Papa ya? Ipabantayan yan na sa kuwaya. Sabay. Sa ingon sing papa? Dali pa putol? Gani bayad din ano ni putnon. Maguba na boss. Yapon sila mo bayad. Ay putlon to yung kurente boss. Ya, sagi ka ingon ako ya. Kasawaan dyan mong Papa na iya ba? Di ba na niya ipaputol ya? Ang tawag ang putulon siya. Makasapaan mo ron dira ron. Awa na mo dira iya. Awa mo dira ba? Di na ipaputol ni Papa ba? Kinsa man ning banhas balay? Isuga mga tawhanan nilusob yun. Ah! Pa! Pagdali na pa babang! Iputol na itong kurente diri pa! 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 Itong kurente bang iputol na pa! Hey boss. Oy, kinsa ka tingin yung mga putlo pa niyo? Yo. Oh, hey, no. Ito.
Ano boss? Unsay kingon yung kaputol yung kurente? Kinsa nagingon yung kaputol yung kurente ha? Isa boss. Ilan man? Nagingon ko wala. Di ba ako nagingon putol yung kurente? Katong niagi mo gigaw ko tong lagaraw karon di balik ka sa duba. Isuga ko ninyo. Dili ba? Ay lang kasako. Magpako ka na po mo kurente sunod. Ay lang kasako boss. Ay lang kasako. Wa ko na suko ba? Nagpaliwanag ako. Diba? Wala mang bayad-bayad boss. Walay bayad-bayad ka. Akong asawa sige nagbayad sa inyo ang kuan. Kumpanya ninyo. May kuan-kuan na din boss, bayad-bayad na boss. Bayad-bayad ka pila na may bayad sa inyong kumpanya. Painit kay Papa pa. Tara na ba? Para dili ko muhawa diri ang di mamuli ning mga tawanan eh. Wala di ako kailan ninyo, dili ka mo taga diri. Isu kay mo maka ani diri sa mong barangay ha. Kurente ni mo di man ni mo bayaran. Say wala gibayad, gibayaran ako ng kuryente nako ba? Kung di ka gusto putol na bayad. Di ko ha. Tamo, dili mo taga diri ba? Pwede tamo eh pakaon sa akong mga buhaya diri. Pakaon ha? Gusto mo uli mo gwa na mo isa ka tel? Teil? Ikaw, kaila kay na. Ikaw ang pwede naman yung isuga! Ha? Boss, suko ka boss? Suko ka? Ikaw Suko kakasabot. ka? Nagpasabot ra ko, di ko kakasabot. Unya di man mo taga diri ngano mo kaya mo kuryente? Salig kasi mong makauban? Kaya ti mo ipakakuan ba ha? Boss, ay, nasuko ka boss? Wala ko na suko ba? Nagpaliwanag ako. Yeah. Yung taga nag-iwanan na, isukay ka ba? Suko ka? Suko ka? Unsa lang yun ha? Utol ba ang kurente din ha? Ha? Hey! So, what's up guys? So mag-shoutout ni Ron sa mga nagpa-shoutout. So, stay tuned. Shoutout kay Jomar Bolero from Taytay, Rizal, Maynila. And shoutout kay Randy Briso, Elayang ng Davao City, Pagawan Tabayan. Shoutout kay Shoutout ka Natoy Vlogs from Davao City. Shoutout kay Rafael Castillo. Shoutout kay Albert Montales from Cagayan. Shoutout kay Gina Omboy. Shoutout kay Wen and Ling from Masbate. Shoutout kay Kuya Buds Vlog. Shoutout kay PH Care, always supported. Shoutout kay Elsie Balconsya. Shoutout kay Boss Jude Vlogs. Shoutout kay Brian Bintero. Shoutout kay Arnel Donaire. Shoutout kay Edwardson Canelio. So sorry, from Toledo City, Cebu. Edwardson Canelio. Shoutout kay Jobs Ilihida from Tacloban. And shoutout kay Noro Jumalin. And shoutout kay Boy Hunter. Shoutout kay Kenneth Gaming. Shoutout from Ligas Pinakahod Modular ML. Shoutout kay Boy Aki. Shoutout kay Migs Calago. Shoutout kay Leo Damian. Shoutout kay DJ Lumigo. Shoutout kay Ruel Trinidad. And shoutout kay Anthony Redoluza from Bataan. And shoutout kay Ayan Sinas. And shoutout kay Kuya Jake TV, no? Pudlikling. Shoutout kay Rodi Kamikin. Shoutout kay Jay Wata sa from Bansalan, Davao del Sur. Then shoutout kay Dennis Musca. Shoutout kay Rabjin si Dabia from Batuan City. So kana lang guys. So gusto magpa-shoutout, comment lang mo rin. Pakipollow sa mga Facebook page Mr. Rata. O kana lang, salamat sa pagtanaw. So birthday day na ko ron, no? Happy birthday sir. So sa gusto magpabot og regalo cha, PM lang ko ninyo sa Facebook page. Happy birthday.